Nakakulit na usab sa kasaysayan sa lalawigan sa Sugbo ang kadaugan ni Gobernador Gwen Garcia alang sa iyang ikalima nga termino. Siya ang labing unang nakakuha og usa ka milyon nga botos ug matod sa Commission on Elections mao kini ang kinatas-an nga botos nga nakuha sa usa ka gobernador sa tibuok kasaysayan sa probinsya sa Sugbo. Nakuha ni Gobernador Garcia ang usa ka milyon 400,078,436 o 1.4 million nga boto gikan sa mga Sugboanon. Milabaw siya og hapit 1.1 milyones ka botos batok sa iyang kontra nga si kanhi Secretary Joseph Ace Durano kinsa nakakuha lang og 341,455. For Gwendolyn Garcia, incumbent governor who is currently serving a historic fourth term. Gwendolyn Garcia, the first woman to have been elected as governor of Cebu, making a trail of historic wins, has now made another first, being the first to have breached the 1 million mark in the history of the electoral process in the province of Cebu, with a resounding majority of 1.1 million votes over her opponent. It is our great honor and privilege to move that Gwendolyn Pilar Fiel Garcia be proclaimed for as winner or for another historic fifth term as provincial governor of the one great province of Cebu, respectfully submitted, Your Honor. Formal na nga giproklamar sa Provincial Board of Canvassers kaniadtong Martes, Mayo 10 si Gobernador Gwen Garcia isip mananaog sa 2022 election. It appears that Garcia Gwen One Cebu Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan garnered 1,478,436 votes for the office of provincial governor, the same being the highest number of votes legally cast for the said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above-named winning candidate as duly elected provincial governor for the province of Cebu. Sukad siya napili pagka-gobernador kaniadtong tuig 2004, nagsunod-sunod na ang pagkulit ni Gobernador Garcia sa kasaysayan sa lalawigan sa Sugbo, isip labing unang babae nga gobernador ug labing una nga gobernador nga nahibalik sa katungdanan sa ikaupat nga termino kaniadtong tuig 2019. Matud ni Garcia nga wala siya magtuo nga ingon ani kadako ang suporta nga iyang madawat karon nga eleksyon og nasorpresa siya sa kapin 1.4 nga mga Sugboanon nga nisuporta kaniya, ilabi na taliwala sa mga hagit nga giatubang sa Sugbo, ang pandemya ug bagyong Odette. I was hoping for a lead that would be close to 1 million, but I did not expect that it would be it would exceed 1 million. That was really such a pleasant surprise from the Cebuanos. Kaya nga, I read this text. They said, I hope you realize that the votes that you got is really an expression of how much we appreciate what you have done during the pandemic and what you have done during Typhoon Odette. I guess we have that kind of lead because this has been the most challenging, and I just did the best that I could, and I guess the Cebuanos agreed with what I did. Sugod karong Hulyo 1, magsugod ang bag-ong mandato sa mga bag-ong napili o re-elected na opisyales. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.